Kalasgaw gini si Ulid ba? Nangita tong tag-iya sa itlog hapon. Buang-buang gini mataan ni kawatan jud kay ni sa itlog. Dams. Kapalita ko, mato mo na mong samal. Samal si mong mata mo te kwarta. Problema, kwarta. Kaya naman ako amigo dito. Ayo ko atik-atika na istorya ni Murid. Ang atraso nimo sa itlog hapon. Ano day, nangita day? Unsa pa ni ani diri kanang buntag nangita si Mua. Kaya unsa may giingon si mo? Ipadad ang tag sumunduan nadamay ko ang kabuang nimo ba? Mekanik, iwa kang ipapriso. Ay ba preso di mo ko madamay ato kay di man ako nakuha. Ayaw, kabalaka na, Dams. Ayaw ko pala ka. Ili ka mapriso, anak. Ano po'y bago? Unsa naman sa nalid? Siyempre, kamuti. Kamuti mi daw. Tawo. Oh, bago na ko ikuha sa uma. Asa naman sa dining mo gikan? Uma sa kusilingan. Umas ko silingan. Wala man siya kabantay, kaya kadlawan man ako nigi. Kita naman sa dating mo diri madamay na sa kuana. Dili, lagi, sipti kayo ni. Wapo gini kauno, nindot kini sa lawas. Awa daw ba sila nakita si Mua nakasunod si Mua. Hindi kini sa lawas, pre. Nya sige hugas ini no kalapok pa oh. Tarong nga hugas. Sige, ako na bahala ni hugas. Kasi ikaw lutuan niya. O lagi. Huganin no. Buta sa kaldero. Sige, abot ako dre. Tungago na nato ni. Taan eh, grabe di ba sila nakakita ba madamay na sa kuan ni. Oh, Dams. Raw. Oh. Dito na Ano ako pa nilid ba nakulbaan ko ba sila nakita di mo ba? Sitili kay ni, ako bahala lagi. Ay, Kung bitaw. kantuan kasi yung balay, ina nga ako. Ako. Sitili na. Okay na ni. Okay na, direksyon na. Oh. Sabi burnog. Saman. Apa man lapok-lapok? Lapok. Lapok limpyo, ana. Gibrasan, pamangin ako na. Pag tinarong nagulit ay Lagi. pag tinamak ba? Promise, sure, promise. Sure promise bitaw, bantay bitaw kag masabit ko aniya. Pili, lagi, kapuyag, balik-balik. Ni mo, lutuan, ana. Sige na lutunan ako. Lutuan. Tagay lang ko sa kwinta na, ha, nagkaluto. Oh. Oh, lingkod sa ko dre, paabot, kinugay pa mo na. Bitaw. Please ako. Pila man ka oras ba ako maluto ni? 3 hours. Ah, binuang mo na 3 hours eh. 3 hours bitaw na. Dahi, maguna. Sige, pabuton na nato. Abuta, na nakatindog, ay naglingkod. Bato na na, pre, ganina naman na, pre. Hindi, tanawan na to, dali. Iya ba? Ay, luto na guro niya yo. Umok naman oh. O, pwede sana. Tago na na. Nga, na ta. Sino na ka? Uy, kutsara. Di lang oh. Kutsara. Butang na, balik, butang. Matay, kaila ko ani ba? Oh, shit! Talikod na yun. Wala may lakot, anas. Siya nagdala na, Dre. Ito nagdala niya ikaw. Siya nagdala. Wala ka na. Sawa, si wala mo ka na, boss. Kailan kanina? Kailan kani? Kakinsa ni? Ato ang guna pa. Tanawa lagi. Atuwa lagi na. No, wala dyan ko ilabot, anak, boss, ha? Way labot. Ikaw siguro nagtudlo-tudlo ba? Kawato na mo ang kamuti. Wala, uloy, wala, gid, boss. Wala ko ilabot, anak, boss. Walay labot. Ambi ni. Ano mo na doon? Akuha na ni pati kaldero kay kawatan mo. Boss, bilidi ko isa, boss. Kaya ko yung butin, anak, boss. Pastila ni bata. Oy, kinigid si Ulid ba? Among-among gid. Nagasto ron akong butin riya nga para luto sa kong pagkaon. Piskot ng kimtangan niya ako may nalugi ani. Kasayang na apel pag ang kaldero. Naunsa. Boss, iuli ng kaldero mo sa mo man ka, hugasi lang.